Mga igsuon, ang atong tubag sa Salmo nagkanayon pagsadya langit o yuta. Lingay mong tupad ing na nagsadya mo sa inyo. Nagsadya. Nakakanta na mo kasadya ning taknaa. So awhag din as Ginoo din no magsadya langit o yuta. Unya ang taga-Mulaw, taga-Kabadyangan, taga-Tamiyaw, taga-Kutkot na mga kuan diha, mga taga-Talisay katong nabanlas og maayos baha. Musugot ka sila aning makatubag ka sila aning maong tubag. Kadtong mga balay nga nangaguba sa linog nga hangtod karon wa pa mapuy igbalik. Mga sakyanan nangaguba wa pa kapalit in taon og kasakyang lain, makasinggit ka sila pagsadya. Kinirong atong utang sa nasod nga pertinang dakuan 17 trilyon na. Yan anasay utangonon nga mga 2 trilyon para sunod tuig nga budget. Makaingon pa day taning pagsadya langit og yuta. Unsa man? Mo'y klarong tubag sige na malamog yaw-yaw diha. Kining maong awhag tinuod gid ni nga duna gid tay rason sa pagsadya langit og yuta. Way problema dito sa langit kay nagsadya naman to sila karon. Ang problema gamay ang dinhi sa yuta. Labi na gid ang nias Pilipinas. Labi na gyud mga ako nadunggang report nga 2.4 ba to? Million ka Pilipinos ang wa na roy trabaho tungod kay wa na tay mga proyekto nga wa na mga katong sa una nga yung mga infrastructures nga hunong man to karon. Sige na malaghatag og ayuda di ang katong mga trabahante atong mga construction mga infrastructures na to, mga bridges, mga buildings, mga karsada, awa na yung mga trabaho karon. Mga 2.4 kuno na million ang kasagaran wal trabaho. Magsadya pa kato sila. Depende. Muna unsa may unang rason nga kita pwedeng magsadya. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, inyong gibuntog ang yawa mga amahan o kamong mga batanon. Gisulatan ko kamo kay inyong gibuntog ang yawa. So ang unang rason gyud unta nga magsadya ta kun makabuntog tas yawa. Nga naman ang yawa may nagdag kasakit. Ang pagbuntog sa yawa maoy hinungdan sa kalipay. Sige, lingiyay mong tupad ing na nabuntog ninyo ang yawa sa inyong balay. Nabuntog o nisimba ron ang yawa. Kung makabuntog tas yawa, aduna gitay rason sa pagsadya. Di kay takabuntog sa yawa, mag-uol gid ta. Mao bitaw na nga karong panahon na manggod ang kalibutan gibuntog sa yawa. Generally speaking, ug unsa may timaan nga klaro kaayo nga ang yawa mo'y nibuntog sa kalibutan, majority gyud sa katawhan sa kalibutan labi na gid dinhi sa atong nasod ang atong kalipay naagid nato gibutang sa kwarta. Mura bag bati kay Pasko karon way kwarta. Kana gyud kwarta gihisgutan nya amo murag general gyud kalibutan basta wa gani kwarta way kalipay.
Daghan ganig madawat. Lipay ta, inom ta, sugal ta, kasino ta, slaag ta, kay ay kwarta. Daghan na dawat. Muna mahimo da yung one day millionaire. Nga ini kaugma. Lungag na sa kamote, kaon na sa saging, linungag. One day millionaire man. Christmas party, naay mga giveaways, naay mga contest, nya maka-premyo dayon, ay humag premyo, inom dayon hangtod buntag, makautang pa. Tungod kay ang kalipay gibutang mas kwarta. Nya hinumdumi nga gideklarar ginas Ginoo pinaagi ni San Pablo nga ang paghigugmas kwarta mao gyud tuburan sa tanang mga yawa. Ug di sa gidna makalipay ang kwarta, kay kung makalipay pa ng kwarta, kaning mga nangawat ron sa atong budget sa nasod nga niabot nag trillions. Wa pa man gani gid na sila masakpi ang utok ana. No. Niingon man tong atong presidente nga wala na kayong sa kulungan kayo kuan ba to? Christmas na ang nangakulong kana sang mga mayukmok, ang mga utusan sa Tagalog pa ang mga sulugoon mo nakulong ahay mading amo. Ang amo gyud murag tawgo nato bag ug ang imong putlon kana rang mga sanga niya ang punuan porti pang himsugan unsa may mahitabo ana, di ba? Bisan baga ni katong kinadak ang sanga imong patyon, imong putlon, oy sunod semana manalingsing pa hinuuntog daghan kaayo. Ang punuan gyud, ang gamot gyud, ang amo gyud sa pangawat mo unta gyud makulong pero mura mag di madutlan ay panipas ba kung sa kuan pa kana pang kanang kalakihan naman na istorya mga kalakihan ko no na ipanipas kana bang inigabot ko no sa bala padong dito tipas dili mo abot kay na ipanipas ba tawagan na anting-anting ba kay nag-hearing na unta to Blue Ribbon Committee og hapit na matumbok ang utok ilisan man dayong chairman sa Blue Ribbon nya ang giilisan wa na say klaro nga direksyon wa na mangani hiring-hiring unsa ang pagkasakop na to ana ang uban sad nga involved nangamatay na sad nya nasay mo ingon wa man ay klarong pataya di man ipakita way siguro uso ra bagay sa Pilipinas ang fake news way siguro fake death sad na siya kay di man ipakita o may klarong display niya malipayo na sila kanang nangawat labi na ang utok aning pagpangawat nga igo ra man tan nahibaw nga naay gikawat nga trillions sukad atong tuig 2023 hangtod karon pero wa tay matumbok okay may klarong kuan hearing o penetration gyud sa pag-investigate ngadto gyud sa tinuod nga uluhan aning maong pagpangawkaw nga grabe kayong epekto nalipay sila wa na sila klarong tog ilingay mong tupad na kapila ka nakasuway pangawat ingna ba sa imong kinabuhi kapila jud ka nakasuway og pangawat katong sukad pa bata pa ka kasuway mo ang wa kasuway panuway mo ako nakasuway man sad ko ana gamay pa ko lahi kay mong bation oy kanang manguha ka bisag piso ra gito among kuhaon sa una piso palit og lastiko lain kay mong bation basta maka pangawat ka din adyog ka relax piso ra gay na unsa na kag mongawat na jud kag 1,000 na
guilty na jud kana. Unsa nakagmangawat kag milyon? No? Labaw na yung mangawat kag bilyon, lain na kay kagbation anay. Unya kay ang ilang gikawat karon trilyon naman, katuog pa kana sila ana. Tingali makatuog, pero damgo-damguhon. Labi na kadto mga nangamatay nga naigos baha kay gikawat nilang budget sa flood control, di sila pakatulgos konsensya ato, mga inosente ko to, mga bata, mga senior citizen, mga masakiton na trap dito sa balay, patay, mga pobre ko to nga hand to mouth existence in town, agi pang banlas nya samtang sila so hayahay kayo sakay-sakay sa ilang jet ski, sa ilang yate, sa ilang mga jet, sakay-sakay. Wa na klarong tog. Tanawang ilang mga mata makita man na mga kanta nga kailangan pa bang ako ay tanungin, kailangan pa bang sayo ay bigkasin, sa mata ko makikita ang aking damdamin. Tutuki ilang mga mata kanang atong gidudahan ba, tutuki mga mata o dili siga dagko kay eye bags no, ang ilang mga naong haggard kaayo, dili gyud ba hapsay ang ilang mga naong haggard bisag ila pa nang gipa facelift pag maayo, daghan kay nabdagko kay sila bayad anang tig-atiman silang naong before sila mutan-aw sa kamera, pero so makita gyud nimo haggard kay mga naong. Lahi ra gyud naong kun mutan-aw ka ning nanimba karon. Tanawan ning nanimba, lingiya imong tupad, lingiya. Lingiya ba? Ingna tan-aw nimo sa akong naong sakto kustog, ingna ba ingna tan-aw nimo sa akong naong sakto kustog. Otro sa gangway tog. Nangawat sa tingali ka. Na mga igsuon, pagsadya langit og yuta pinaagi sa pagbiya sa sala. Matud pas unang pagbasa, ayaw ninyo higugmaa ang bisan unsa nga iyas kalibutan, kay ang iyas kalibutan tanan nga iyas kalibutan mga hanaw ra gid ni. Apan matud pa diri sa unang pagbasa, apan ang magbuhat sa kabubut-on sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Kana bang naanak kay langit nung kinabuhi sa imong kasing-kasing tungod kay nagsigi kag tuman sa sugos Ginoo, sa mas gibuhat ni Mama Mary, nila ni Saint Joseph, sa mga santos, ang imong kalipay way hunong, bisan pagwa kay kwarta, bisan pagway ni daig nimo, bisan paggilutos ka, bisan paggilibak ka, gidaog-daog ka, ibutang kas placard nganlan kag corrupt kawatan nya wa jud ka nagbuhat ana, butang-butangan ka o i-impeach ba ka sa imong posisyon sama sa office of the vice president, or ipapriso ba ka dito sa dahig tungod lang anang kaso nga naningkamot kag paglimpyo sa drugas. Basta wa lang yung kay sala na kanang gitawag nato dagko yung sala, di jud ka mahimong magulanon, malinawon jud ka. Unya ang mga tao sad nga imong kana bang maduol nimo ba mga tao, malipay pod sila, dili mahimong ang imong presensya, dili mahimong kabugat nila. Kinsang asawaha dinhi nga makadungog gyud mo nga moingon ang inyong bana, ikaw gyud makalipay nako day. Tasa nga mo na kanang hantod karon ba ang inyong bana moingon pa gyud nga ikaw gyud makalipay nako day. Basig ning inyong bana, ikaw gyud cross na kung buanga ka. Akamo mga asawa, kinsa sad ninyo nga nakasulti na gyud sa inyong bana nga dong bisag unsa kabugat sa akong mga trabaho kakapoy, basta makakita gay ko nimo, ikaw gyud ang akong kalipay. Ta sa kamot,
Ang mga reactions mga kanahan ay uy, mao na. O nga naman, kay wa man ta magtuban sa atong katungdanan. Unsa may katungdanan sa asawa, magsigig higugma, magsigig alagad sa bana. Unsa man say katungdanan sa bana, magsigig higugma, magsigig alagad sa asawa. Musugod na gayta pagka-demanding kanang suguon na nimo imong bana o suguon na nimo imong asawa para sa imong panginahanglan, mawagtang dayon imong kalipay. Lay, mausad na ang pari. Unsa may akong buhaton aron ko malipay? Ha? Mamaligya ra gyud kog slat. Sige ra gyud kog baligyag slat. Di ra gyud ko mamugos o kinsay mo palit. Nya kamo unsa man say mahimo ninyong kalipay? Mo palit og slat ka simple ra gyud ana. Simple ra kaya na ang formula eh. Gusto tanawan ng mga tawo wa gyud palit-palit og slat. Tanawan mga naong. Manimba man ang uban pero wa gyud kalipay. Pero kanang nakapalit og slat, labi na igtan-aw nimo dinis palibot nga ni arang-arang ng naong sa atong simbahan. Maingon ka, ay kaapil ko ani, kaapil ko kanawa kaapil mo. Manaway pa na isa. Bati mo diri, bati mo diri. Nya wa gyud sige katampo. Wa katampo. Mo na yang naong wa say ayo. Kaya ako mong i-update sa itong slat be para klaro-klaro na tingali. Tanaw na to nabay malipay ninyo. Digi mo malipay, pasabot, wag mo kapalit. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 106,216 ka slats, na apay 593,784 ka slats na available. Tag 100 pesos per slot. Kani dako pa kay ikahatag nga kalipay. Napagid ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 302 na sad ka challenges atong nadawat. Ang sa PPSC gamay-gamay pa man atong PPSC. 83,884 ka slots na. Napay 16,116 ka slots na available. Tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200, 188 na ang atong nadawat. Sa atong DPR, para itukod na itong mga balay, hopefully magsugod na gid karong si Manaha o dili kay to overwhelmed sa kabisi ang atong contractor ani 26,612 na kaslots ang atong nadawat. Sige atong pakpakan ang namalit og slots. Kalipay gid lagi ni. Pero kana kung nipalit ka. Ikaduha nga hinungdan nga malipay ta sama ni propeta Ana diri sa atong ebanghelyo. Diha ra gid siya sa templo. Nabiyuda ni siya 84 years old na. Pero naagid siya sa templo, nagpaabot nga makita niya ang Mesiyas. Pasabot kini dieng pagkamaampuon ug pagpangandoy kanunay nga makakita tas naong sa Ginoo. Maunay makalipay. Wa siya kwarta, wa siya bana. Si Ana, tiguwang na sad kay siya, sama sad ni Simeon, pero ang ilang una-una og paningkamot anha kus templo. So kana mga taong mga maampuon, mga tao nga kanunay mangita sa naong sa Ginoo sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, kana mo'y malipayon. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingnanian naman jud ka sa simbahan. Nakakita na kasnaong sa Ginoo? Ingna ba? Ingna. Kakita na mo? Kung nakakita na mo, ilhan lagi na. Kay malipayon mo na igawa simbahan. Pero inigawa simbahan ga kusmod lang yapong naong nimo. Basig yawa ray imong nakitaan dinhi sa sulod.
Og hain man ang naong sa Ginoo. Ang unang naong sa Ginoo na agyos mga kabus og mga timawa, mga sinalikway, the least ones. Wa aning mga ribulto, wa aning mga tao nga na naghabit, nagsutana, pre aning akong isulob, wa anang na nagbutang og brunda. Bitaw, ang Ginoo naa anang the least ones. Kinsa may ga-declare ana? Si Kristo mismo. Ningon siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Nya kita kasagaran ana, di man na nato ilhon. Di ba? Nobita atong i-announce din, tawag na to Jesus, si Rafael, katong namatay taon gahapon, may he rest in peace, amot na claim na baka turon sa tagtungod. Ato man itong giatiman din hindi rin pa mag-ito katapusan ni Kaon, si Rafael Nigri, niya human, namatay. Kadto, naong dito sa Ginoo. Pero, igdool niya nimo, di ka kakitag naong sa Ginoo. Yan, yung kahasol ba niya? Anang mga nanaglinya diya sa ato usahay nga nagpundok da igawas na ako da yung pader nako na mga nasa mga naong mga tao nabot pa man isla din usahay ba makaana ta pero og ato sang balansiyon ay si Jesus man di ay ni ana nindot kayo mauli andeng ka nang imong bana igabot nimo hubog kay tanan musta pa man ni tiwas ni buang dako pero og imong balansihon list ko na siya list ubos na kay galisod na magay naglakaw mayngon ka si Jesus man day ning galisod og lakaw sus Ginoo ko ikaw man day ning gahigda si yuta imo ding dadon atos inyong sod sa inyong balay lisod tawag lakaw nya muparaig pagid nimo sus kalaing gyud baho nangihi naman lang ni sayan kasunis ana Jesus man day ni ay Ginoo kanos apa man taong kamusaka sa langit ayaw ana malipay lagi ka the least ones nya ang sunod kanang emotionally burdened people mo nang doon na sa tayo gitawag og spiritual works of mercy. Kana bang mga tao nga na stress, nagdepression, mga dato na sila pero way mga tog. Mga politicians na nga tag-as kay mga ranggo pero way mga tulog na karon. Way mga pahuway. Dagko kay na sila balay pero gubot kayo ang ilang balay. Bisag inigsod nimo mingaw kayo pero ang ilang balay gubot kayo nganuman ang ilang kasing-kasing way kalinaw kana lain na sad na nga mga Jesus nga atong paminawon ana nindot kayo nabdad nagpatambag nako nga dato kay to siya niya dagko na kay eye bags babay di na kuno siya katog 3 years na siyang nag-maintenance anang para pakatog niya pabiyao naman siya siyang doktor sa sleeping pills kay mura na magni-react iyang lawas mo munam naman kuno ang iyang right side naguol na sad siyang pabiyaon siya sa iyang sleeping pills kay di siya katog aningadto na lang siya nako tanaw na ko siyang naong hagad yo kayo ingon din ko dato man ka mamno doko-doko siya father sa doy anako hay man kapuyo pagsulti niya ko uy wa may makapuyo diyang pobre ana niya ako di siyang giingnan sulay kuno puyo ma'am ilis kuno mo anang naghigda sa sidewalk ika kuno'y higda dito niya sila mo ipigda as imong balay sa padir uy ay sad pagbugal-bugal nako di ba kakita ka nang naghigda sidewalk bisag mayatakan pa na sila sa mga tao pero gahagok lang gyapon wa gyud sila insomnia tuog lagi na sila diha sa to panindot kay ilang tuog sa to pa kanang sidewalk naa diha ang nindot kay katulgan nya ikaw dito sa imong balay perting nindota di man di ka katog may pangubalhin ka sidewalk ana kamo sagot mo perting nindotag tuog da sidewalk managhapa o maginay habol
Kung sa gani, imo mayatakan ang tiil, ang kamot, nga, muana ra sa diri, atog lang yapo na. What is the point? Maulagi na, ingon sa unang pagmasa, biyae ang tanang kalibutanon, ayaw gyud higugmaa. Kanang naa sa sidewalk, one agid na sila. Totally nothing ang ilang claim of ownership. Mao nang relax kay sila. Dili pares nato nga daghan kay tagi protektahan nga mga butang sa kalibutan, maratol gyud ta. Ay namang protektar ang inyong buhok, kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga pilok, kanang inyong mga ngabil, kanang inyong mga aping. Ayaw na. Dawata ang kamatuoran. Ayaw mo pagprotektar ang inyong lawas, nga kinahanglang siksigid mo, kanang inyong health. Ayaw na. Kay mga matay ragid na, matapos ragid na ang protektahi ang kalag. Ayaw gyud butangi og bugat nga mga sala.